just what I do, and I hope you let me in, yeah. Dulu kemana dia? Nih Thailand. Netherlands. Netherlands. Yuk, kanang 5 is. Hah? Yun sana nimo para 5 is ra. 5 mesang. Muang kuan Ang ina. Sipala ka? ping. Yung ping ba? Yung ping. In all ba? Naka-wifi ko. Yun sa gani. Wifi mo gyapon ko 26 ra man ako, 26 mo gani ako. Naka-speed mode. Tapos ano? Tapos ano, doble yung ano. Ay, yung ano, putang ina sir, yung ano. Yawa siya. Ika naminaw yawa. Yung ano kasi. Putang ina sir. Double kill. Cara Roger ay. Initiate retreat. Alang, yung sinamot-namot ganina. Ayaw nyo kasi ibigay yung red na nung ano. Ano puta. Your team destroyed the turret. Paglag-tutok mo. Hulog ng balay mo. Hatod ko na lang ang tap eh. Putang ina, nagalit. Ay! Tingnan ka. Ay! Sinaw na to, nagalit niya putang eh. Yawa. Putang inang ano yan? Ano yan sir? Yawa. Ay! Pangit yung batasan. Yawa. Lubara kayo sa ayon. Pagulit naman yung Skalianos, nagpalda na ka ha? Saan man sila nasod? Cool ba itong gundro? Ada nih. Siyempre yung pasugong. Ano yung lugar? Kange, kanang North Korea. Ako rin. Ay, Canada, Missouri. Canada? Japan na yung Japan. Japan lagi na naduguan. Canada nih kan? Canada ata nih. Ano nga lugar doon? Buntong, belum sire. Di combine. Mga tanah-tanah. Uy, nindusam. Pagwag do ka green ka na. Saka ka taas. Nani? Lagi seryoso. Ako kung do ka green, gibilpur na ka. Oo nga, yung marugir dya. Ano lang mo, pag ipaero na ka na mo. Sabili ko mana dya. May Thailand. Netherlands. Netherlands. Ina mo. Nakuha ng pilya. Netherlands. May Thailand. Tangin na, Netherlands yung mata. Original na? Oo, kanang Neymar. Ang original na Makita. Neymar. Putang naman, wakag bunga sukol. Illusion, dili mamarkan. So, ako, ano illusion na ba? May hayag mo sa sulod, kalawag. Ay, naku, nakasulod. Dulang, pating backup, padulang pating backup. Boy, nasulod. Nice. Putang ina. Hala. Oh my God.
Mamatay kayo, huwag kayong hihinga. Bumbay po, putang naman po. Gumalaw. Tarungan ninyo mga putang ina nyo, sir. Ay, sorry. Gapugong malay ko, dapat di na daw ko magputang ina. Lagi, gatuon ko. Sige. Stairlight na. Mga po. Puto. Ay, putang ina. Buta anday ko. Ay, putang ina na po, sir. Bleep. Bleep to siya kay... Kumidi na ganda. Isa lang. Isikan. Isa, Crips. Isa gid. O ka nag-ingon gud kung unsa, di Crips na unsa. Putang ina, silang hayop. Bleep. Ay, oh. Hokabe. Ano? Paka lang. Kainit. Papak na tang. Cool. Uy, Dex, ayaw Dex. Ay, Bleep. Hahaha, bigit ko yan. Fuck you ah. Ay, sorry. Sayang. Ya, tang. Oh, Coco Paping. Ano yun? Ay. Lance. Ay, hero. Ay, di pa, dali na. Ay, sus. Para mag-guldan ko raw. Patay ang pila na. Bang, huli. Bang, ipaak. Ay, di pwede mo. Di mo paakan, sir. Shut down. An enemy has been slain. Uy, hindi ko na sir. Umay. Ally has slain the turtle. May 11 seconds. Pag di ka maawa diya, sir, patay na kalisiya ka, sir. 2 seconds na lang, sir. Mabanti ka, sir. Hindi tayo pwede. Wow! Sorry na. God bless. Pasensya na. Enemy has your head turret. Enemy has been slain. Yeah, boy. Basta! Uy! Sada lagi gitu! Oh my God! Oh!
okay.